Sa unang pagbasa, gihisgutan ang kalainan sa tawhanon nga kinaiya o sa Espiritu Santo. Kung magsunod ta sa tawhanong kinaiya, mahimutang yawanon. Muna, ang importante, magsunod yun ta sa Diyos nun nga kinaiya. Kamoron din hiyon sa may inyong gisunod sa inyong kinabuhi, tawhanon nga kinaiya o Diyos nun nga kinaiya. Kusgag tubag. Sige. Atong suwayag subay ni pasar ba mo sa Diyos nun. Liam na dire. Sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia. Ingon din siya, apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Sige mo gigugma o magyaw-yaw sad. Tubag ko diha. O niya, kalipay. Naghatag og kalipay. Sige mo hatag og kalipay sa inyong mga anak, sa inyong kuyog sa pamilya. O mga saba sad. Natanawa. Kalinaw. Kalinaw ba? Kanang way maratol, malinawon kayo. Nagkahiusa o magmaritisad. Muna, pailom. Kanang musugot ra kag magsigi siyag kasa. Sigig supak sa imong gusto, maka-tolerate ra gyud ka. Pailom. Kaluoy. Unsa maning kaluoy? Kana bang ang tao nga nakasala, ang tao nga murag gi pakaubos, maluoy ta nila, dili ta magsigi og kasuko. Kaya usahay ra ba kaning nakasa ang ato dayong reaksyon kasuko. Nya kaayo. Magsikag hatag og mga maayo ngadto sa imong isig ka tawo. Pagka maminatud-on or pagka matinud-anon, kanang dili ka mamakak na saman di mo makak yung malakot tutukan. Pagka mapaubsanon, ang pagpaubos kanang pagsigi og dawat bisag unsay ihatag sa Ginoo, dawaton gyud, dili punayag usab, no? Sama na mga kilay, mga buhok, ug uban pa, siging usab. O pagka mapinugnanon sa kaugalingon, labi na gyud sa mga batan-on, pugong anang sexual desire, dili mag-premarital sex. Ang mga minyo sad pugong, ayaw mo pagsigi og tan-aw anang mga dili minyo. No? Pugong sa kaugalingon ba? Pugong sa kaon, pugong sa pagpatuyang sa kaugalingon. Mao ni siya ang mga pipila ka, mga Diyos nun nga kinaiya. Pero ang yawanon, murag permitan mo pasar ani. Unsa may mga yawanon? Ay, tawhanong kinaiya makita sa malaway. Kana mga buhat nga malaway. Silpon palandaan. Hugaw og hilas nga mga buhat. Pakita-kita na mga lawas, mga pusod, mga kigol ug uban pa diha. Anang mga hugaw. Hugaw kay natanaw na. Nindot sa dusahay noon. Ingon man sa pagsimbas mga Diyos-Diyos, idolatry. Kana bitang bisag kaniya to mga larawan, mahimo maning idolatry. Panahon nga kita magtan-aw na ni ana nga murag mauragid na ang Ginoo. Fanatic na ta ba? Fanaticism o kanang kwarta, idolatry maginang kwarta. Pagpamarang, makita usab kini diha sa pagdinumtanay. Sus daghanas ni pasar ani na dinhi ay nang nimba pang uban. Unsa maning domot, di man necessarily nga kapatyonon kas tao. Kana lang imo lang likay-likayan, kan di kaganahan nga magkita mo, di kaganahan nga magkaduol mo. Domot naman gunagon. Ana. Wa di mo ana.
pagbingkil-bingkil, hala, lalis ana mga koral, mga utlanan, kanang mga karsada, parkingan, nya makiglalis dayo. Kung ano dia, boros bukon sa da, bingkil-bingkil man na siya. Kasina, kanang sinasinag yun, abi kay ni puti ang naong sa iyang silingan, igwapa-gwapa, magpaputi sa kas imong naong. Abi kay nagsumpay sa iyang pilok, nya gipabawog-bawog, hala, pasumpay sa kas imong pilok, mga sinasina man na. Abi kay ni parit siyag motor, palit sa kag motor, bisag inutang. Ano, kapungot, kana siging kasuko. Pungot ana mga anak, bana, asawa, kahakog. Na hakog kayo, kanang gusto nyo ang kunon ang tanan, di yun manghatag. Daw es tanan. Apil na ng mga yuta, daw kayo. Sa pagkabahin-bahin, kana, paksyon-paksyon. Kami, mga kuan mi, membro mi sa CWL, kami diri, mga lectors, kamo diha, mga lay minister, kami, mga pari nga dayosisan, kamo diha, mga religious. Anak, kanang, murabag, amo ra ni, wa milabot, kami, mga Pilipino, kamo diha, mga pariner, guban pa. Pagkamasinahon, kaninon igo sa kuan ni usahay, pagkapalahubog. So, hasta mga liminister ani igo kayo. Pagka mapatuyangon sa lawas nung pangandoy, kana yung pangandoy, hala, bisag unsa na lay ikuas lawas, kanang patato-tato, hala, tato, perting daghanang tato sa lawas, kay para lawas yun. Hala, pamuslutan, bisan tanan, pamutangag arios, marisdila, ilong, pilok, mga pusod, ambot asa pa ka diha ang gibutangan ang nagarios, basta perting pangandoy gyud ka lawas ba na ug uban pang mga butang asama ni ini muna hain mamoron mas daghan og gisunod kinaiyang Diosnon o kinaiyang tawhanon na punta diri sa atong ebanghelyo si Jesus ingon siya pagkaalaot ninyo. Kisa may alaot ang mga tao nga nagsunod sa tawhanon nga kinaiya. Kana bang nagbuhat ka aron lang malipay ka, aron lang mabulahan ka, aron lang daygon ka, aron lang matagbaw ka. Kana bang klasiha sa mga buhat? Kat hasta ning pagsimba, na may uban magsigig simba aron daygon, aron tagaan sa Ginoo og mga grasya. Apil na imong gihimo ang Ginoo nga imong instrumento aron matuman ang tanan nimong gipangandoy. Kana mo nay alaot nya kinsa may bulahan kanang nagpractice sa gugma og hustisya. Diosnon nga gugma, Diosnon nga hustisya. Unsa man ning gugma? Matud pa ni Hesus diri, tan-awa ang gikinahanglan sa mga kabos. Tan-awa ang kahimtang sa imong mga isig katao. Na niasad nato dinhi, congratulations nga naghuna-huna ana sama aning sigig palit og slat. Di ba? Why hunong palit og slat? Kaya nga naman, ang ilang gihuna-huna ang simbahan, ang atong isig katao nga hatagana nato karon og mga bugas og mga noodles ana pagkanindot ngatong dopes para ni sa atong simbahan gahapon niabot ng atong halin og 8,300 slots nya sa ato sang MMTL kaning para sa atong kapistahan karong October 29 panghatag natog mga bugas o mga hinabang sa atong mga kabos nga parokyano nakahali na sa tag 1,863 kaslats. Pakpakan natong namalit ani, no? Hindi na ni basta-basta pero mas nindot pag yun unta kung kining tanan nato mga parishioners online o dinhi sa territorial magsigig yun o hunahuna sa gugma o hustisya. Unsa may hustisya sa Ginoo? Unsa may yang hustisya? Kita ang atong hustisya kung pasakitan ka, ikiha aron mapriso, aron silutan, di ba? Mao na. Karon ay balita nga usa kuno ka top NPA kaning leader
nga porti na ginang daghana kuno og salaod sa atong nasod, napatay sa kanarong ongoing pa nga enkwentro sa gubat sa NPA o sa military dito sa Negros. Magtanaw-tana, makaingon kita pagkanindot. Kay matod pa, justice is being served ngadto na sa atong nasod. Kay daghan kay ni siya kuno og gipatay, giambos, kanigid siya mo'y usas mga great leaders sa NPA. Okay, hustisya na para sa Ginoo? Di oy. Para sa Ginoo mga igsuon, ang hustisya mao ang pagbiya sa sala. Ang pagbiya sa sala. Nya kay kanang pagpatay dako man ang sala. Ingon ta, Father, para man sad gunas nasod, gitawag man na siya justified killing. Kana bang makapatay ka des gubat. Sige, ato na lang nang rationalize. Pero sa tinud-anay, love your enemies ang gusto Dios Ginoo. Nasa ko'y misahan nga usa ka facility sa mga drug addicts o uban pang mga addiction, drugs, alcohol, gambling, basta addiction. Sa ilang mga testimonya, apil na sa nagdumala ni atong maong facility. Grabe ang ilang testimonya. Ako, Father, 12 years kong girehab kay putinigin akong adika. Ang katong ilang pinaka-leader, putinigin akong adika. Ang akong ginikanan nagaguol kay istanan, guol gyud kay nako kay wa na jud koy paglaom niya. Karon Father, nabag-o ko pero patay na akong mama. Wa na siya kakita sa akong pagkabag-o. O matod pa niya, kadaghan sa siya hapit mapatay. Kay patyonon man gyud ang mga adik sa una. Pero siya karon bag-o na, suod na kay Ginoo, daghan na kay napausab nga mga tao, siya og gipamatay pa ni Padre. Wa na meron. Nya dito man ang ilang mga leaders pagpangaon namo sa kani, otro sa ni, kani, otro sa ni. Daghan kay sila gipangtudlo. Kanang atong mga leaders sa atong nasod karon Padre, ni agi sa gana pagka-drug addict, nakabawi lang pero gipatay pa na sila. Awa na unta na ron sila. Na sila gipang-mention na mga leaders nato na mga niagi sa pagka-addict nga karon they are doing very well. O gipatay pa na. Wa na. No? Lisod ba ya ang hustisya sa Ginoo? Unsa may hustisya niya? Bahalag patyon ta basta di lang gid ta mo patay. Tanawa siya. Gipatay ka inhustisya na pero okay ra. Kay para sa Ginoo ang pagpakamatay para sa paghigugma sa atong isigkataw. Ang pagpakamatay para ang sala mahunong. That is the best weapon against the evil one. Kanibang balik sa first reading, kanibang gahom sa yawa. Ang gahom sa yawa iagi na sa atong tawhanon na kinaiya. Sige, iguli ros inyo kanang mga yawan on des inyong balay. Tutuki ko no ing na tagaan ti kag hustisya. So ang imong bana sigig sugal, di ra gyud nimo kasab-an. Imo lang siyang hinayog sulti dong maka-impierno bay anang sugal kay tawhano ng kinaiya. Ni siya usbarog tabi, di ba piti yung kambuanga karon diha. Ingon ka hustisya, unsa may hustisya? Ayaw na og sulti kay mosamot ang sala. Di ba? Hilom lang ka, ugma na sad dong kanang sugal makapaimpierno bay ana. Piti day ka, ikapiti nimo dire, hilom nga natambalan sa nimo imong lagom. Kaugma na sad dong kuan bay ana makapaimpierno bay ana. Tamparoso na sad pikas nimo ngapi. Maingon na sa ganiya, this cannot change my love for you. Di gugma na sad imong gihatag. Nya, okay na ninyo, dili? Tanawa, nagliningi sige, lahusan na lang naglingi mong tupad, na okay na nimo.
Kati, uy, patagma na, patagma. Mao maginay ato, patagma. Oh, patagma. Ayaw, ang makapatagam sa tao, maogyod ang experience of evil. Wa gyoy ganahagyawa. Kinsa ko ninyo ganahagyawa. Pero di ta magbantay, palamian ta siyawa, aron iyatang dugmokon inighuman. Palamian sa taniya, pinaagis atong tawhanong kinaiya. Apan ang gasunod di ay, usa kadako nga kaalautan. Muna ingos Kristo diri, pagkaalaot ninyo. Kay giuna ninyo ang inyong kaugalingon, duna unyay mahitabong dautan sa inyong kaugalingon. Bulahan ang niuna paghatag og gugma og hustisya sa iyang isig katao. Bahala gisakitan kay dunay gasunod nga kabulahanan. Mao na ang mahal nga birhen, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Nganong bulahan man siya sa mga babae nga tanan? Portis ang sakitas iyang giagian aron mahatagan ang isig katao og kabulahanan. Kining ato rong namalit og slots, nasakitan biya sad ni sila, pero ang nipalit mabulahan gyud. Naay ni ingon ako, Pader, sige na kong paminaw nimo, na konsensya gyud ko, pero sa una musaway biya ko anang imong baligya slot. Mangilad man ni Father, mangilad man ni siya, mangingilad man ning paria. Ganahan lang ko sa imong humili. Nya nadugay ko na kong sulti nga, kamo sige mo paminaw, wa gyud mo ipalit-palit. Ingon siya, amo palit lang kog kausa. Lord, palit lang kog kausa, pero di jud ko motuo aning Father nga ang kanang mopalit, malangit, nana di ko motuo. Ana, nipalit lang siya kausa, respeto kuno kay bayad na lang sa kuno sa sige kuno niyang paminaw ba. Ni siya bayad na lang sad ni kay wa sa nakoy kami, mura na lang ni og kanang mura bag hogs kolekta ba. Nya natingob-tingob na palit siya ko sa kaslat. Sus matod pa niya paghuman kuno niya palit og usa ka slot. Doon na kuno'y dili ma-explain nga kalipay nga iyang gibati. Purti yung kuno niyang lipaya nga murag wapas siya kasuway atong kalipaya. Siya hala, tinuod man di ay. Karon sige na siya palit. Na-addict na siya. Nya, kamo din na-addict na mo. Tanaw na ko sa inyong naong murag mo na kay nga na bang gipakita sa Ginoo ba nga kumpiyansa ka? Sige, antosa og buhat ang akong gisulti, di ba makatilaw gyud kag kalami nga wap-an nimo matilawi sukad masukad. Ana, kay ang Ginoo tuburan sa tanang kalipay. Pero kung mo sige tag supak niya, makatilaw gitag kaalautan. Nindog ta. Mga igsoon, ang Dios mipasidaan kanato bahin sa atong kinaiya. Ug kon kita magsunod sa tawhanong kinaiya, alaot kita. Busa, muhangyo kita kaniya sa mga grasya nga atong gikinahanglan ug moingon